ska mabanda yung telepon daw. Salamat kayo. Salamat. Yung telepon, saya tong naryo. Mandu sa Doa ay baba ganda ng telepon. Ito po na. Atong pwesto sa boksa. Ato sa yung telepon na doon niya. At sa ikanais. Salamat. Hindi siya mo Ato magka-telepon ni Gil-Gil na rumanday. Magka-telepon ko sa karban. Sure. Matay. Matay telepon. Oha. Matay. Matay telepon. Matay. Oh. Matay telepon. Dua kay. Matay. Ay. Matay telepon. Oha. Matay. Matay telepon. Oha. Baturuan na yan. Vlangat ka telepon na vya baba. Ave atits. Apo. Kavat bitwete lang ba? Jiri na yun. Kala na yung telepon na yun. Tapos po sa pasyon pila. Hayat siya ka tugon. Bestofone, boxa 4. Ah. Ditel mi se mandai Telepon. Na beorini que já água na telefone ato mandai. Tem telefone fala Matay. Aha. Matay telepon. Oha. Matay. Ah. Matay telepon. Oha. Matay. I. Matay telepon. Simba. Matay. Ay. Matay telepon. Oha. Matay. Arabay na nilo mandai. Pa ni vil telefone ko sa ang best phone. Bog sa katra beorini que tu. Ya via maro na ro. Ko sabe ko. Ai o jeito pa que